pingi siyag taman. Sa tanang nai-partner diha, please treasure her or him. Lisod na mawa siyag kalit sa imuha. Ikaw may luoy. Wa isama ang kanindot sa feeling na naay super in love kay sa imuha. Ug bisag unsay mahitabo, di jud ka buhian. Kanang feeling na ipa-feel jud niya sa imuha na ikaw ug ikaw ra jud ug wa nay lain pa. Kanang feeling na ipakita jud niya nimo na ikaw ang usa sa pinakanindot nga nahitabo sa iyang kalibutan. Kanang feeling na ingnon kaniyag may pag mag-inusara kung di raman di ay ikaw akong makauban. True love it is. Nindot kay sa pamati na bisag kapila na down, na broken hearted ug nasakitan, naa radyoy moabot na tao na mo fix sa imuha ug ipakita jud niya kung unsa kanindot ang kinabuhi. Unsa kanindot ang kalibutan para ninyong duha. Unsa kanindot ang mabuhi kung kamong duha ang magpuyog. Usahay makunahuna ko. Kahadlok ay ning mahigugma ta, pero kung maghadlok-hadlok ta, di sadda ka experience kung unsa kanindot sa feeling ang naay mo amping nimo. Magpahinumdom nimo daily og love, kaon na ha. Di ka pagutom. Kanang naay sigi og love, good morning. Amping ka this day ha. God bless. I love you so much. Love, lunch na ha. I love you so much. Ug ang pinaka-sweet sa tibok adlaw, kanang long good night messages na hangtod sa imong damgo madani mo. Kung mahadlok-hadlok ta mahigugma, di ta makasuway anang feeling na ganado kay ta mo work. Maskwela og uban pa knowing na naay isa na tao na nahigugma pagtama nimo ug bisag busy ka. Naara siya gahuwat kung kanus-a ka di busy. Kanang tao na andam mo sabot, andam kang huwaton, andam kang respetohon, andam kang hatagan og nindot na kinabuhi. Ang gugma, maura na'y nag-inusara sa kalibutan na way sama ang kalipay na mahatag o way sama ang kasakit na mahatag. Ang gugma, walay gipili na relihiyon, gender, status sa kinabuhi, naong og lugar. Nanang gugma bisag asa. Isn't it wonderful na bisag unsa kadako ang kalibutan ug sa kadaghang tao sa world, nagkatagbo gihapon mo? Love made that happen. Naman jud nay masuya sa inyong relasyon. Di man na sila mawa. Daghang challenges to the point na hapit na mo give up sa usag-usa. Usahay, sa kadugay na ninyo, makomfy na mo sa inyong relationship to the point na ang spark sa panahong kamo bag-o pa, hinay-hinay nagkawa. Usahay makaingon mo nga napula na mo. Usahay makaingon mo na lami na ipangitaglain. Pero guys, huna-huna ni commit mo. Kahibawo ba mo unsa ng commitment? I know di tanan kasabot unsa joy pasabutan na. Simply saying, I learned this when I was asked in an interview to define that word. I answered the interviewer my perspective about it. My answer was good, but I was not able to hit the pool, however. Close enough, he said. Commitment is a promise. Committing is promising. When you commit, you promise. Basic example is marriage. You talk the vow. You promise each other that you'll stick together no matter what happens. No matter how rough the road is. No matter how uncertain the way is. No matter how inconsistent the weather is. No matter the both of you don't know what's waiting on the other side. And no matter how many rocks that will probably knock off your wheels. You promised. You committed. You committed, so you took the obligation. The obligation to do everything to keep your marriage. The obligation to keep your promise. The obligation to keep your commitment. See? It is technically a cycle. So for those who are not married pero may commit na,
Please guys, you and your partner have to work it out. Talk to each other. Find ways to bring back the what they often say. The old us. Kaya kung magpadamo sa inyong gibati, magbuwag mo. Mangita mo both og lain-lain na partners. Back to basic. Think of this. If nahitabo na wa ninyo na work out to inyong previous relationship, are you sure nga ma-work out na inyong bago? So now let me ask you, what's the point na naguyab-uyab pa mo? Huna-hunaan ninyo inyong memories. Kanindot sa feeling na sa kada adlaw na niabot og moabot, naa siya og wa jud ka biyae. Sa panahong buang ka, naaragyapon siya. Sa panahon nga mura ka guay-ayo, naaragyapon siya. Sa panahong di ka masabtan, gisabot gihapon kaniya. Sa panahong walang-wala jud ka, kinsay naa? Siya og siyara. Gawas imong pamilya, kaya ang pamilya naaman dyan na sila bahalag magkinaunsa. Kung mawala na siya, di ka kasayangan, dili ka aka mohilak, dili ka aka mingawon niya, iyang mga ngisi, pakyut-kyut, tsaka nga naong kung hubog, iyang pagkaway buot, iyang pagkasaputon, iyang mga efforts diya sa imo, iyang mga sakripisyo, iyang kahumot, o kabaho. Kung wala na siya, sa una makaingon ra kag okay ra, napailain. Pero mga besh, o lagi makakita kag lain pero di na pariha niya. Sa tanang naigihigugma diha, please, cut on mo kakontento. Panagsarata kitag tao na tinud-anay sa usa ka relasyon. Higugmaa siya gway sama. He or she deserves it. Sa tanang in a relationship diha, pagkatatag mo guys, mag-away mo, istoryaan. Away lang, huwag buwagay. To end this, let me say, you only live once. Love as hard as you can. Ampingi inyong partner guys. Di jud lalim. Di jud lalim biyaan.